May gabi ka na tong tanan sa masagyapon. Ano nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kung sa kanunay nga maghinaot nga kitang tanan nga naa sa sulod sa panimalay nga mamati ni mga programa, kita tanan nga mga Kristohanon, kung maghinaot nga naa ka mo kanunay sa maayong kahimtang uban sa inyong pamilya. Kung malipayon kanunay nga mamati sa pulong sa Dios, madasigon o nagabasa ba noon sa kasulatan. Nasayod ta alang kanato na naghupot sa kamatuoran, mao nang ato ang paglaom o hinumduman ninyo og maayo sama karon nga ako ang inyong nakita kay sama sa gihapon ako ikasulti inigtan-aw sa mga tao nga naa na poy labi na maupay pagkakita sa nila ning ako ang programa, makita ko nila sa aning programa. Ang mahuna-huna sa tao na napoy lain nga nagpatuo-tuo, lain na pud nga relihiyon. Inana kay mao man ang atong makita diha tanan. Relihiyon, nagdala sila relihiyon nga mao na ilang gipailang nga mao na gitawag og relihiyon. Tanan wala koy makita diha nga dili nagpresentar nga mao na ilang pundok. Inana dili sa ingon nga pagpahilabot kun dili ako nang gisulti. Kay tungod lagi anang naa may moingon nga nagpatuo-tuo. Ako wala koy gipa presentar nga pundok. Wala ko magpaila nga maunay ako ang relihiyon. Ang akong gidala kining maayong balita nga gisangyaw sa unang mga panahon sa mga apostolis. Unya naay mga nanawat ani katong una nga nidawat nga nituo sa maayong balita nga gisangyaw sa mga apostolis ang mga sinugo ni Kristo. Mao na gitawag sila og mga Kristohanon. Dito nagsugod na sa Antioquia. Muna nga sa inyong pagtanaw sa ko, ayaw ko hunahunaa o kinsa ko. Kay kasagaran manggod mahitabo inani. Sama karon nga ako nagdala og mensahe. Ang hunahuna sa tao, ako mo'y gituhuan. Ganong mutuo magkaana niya. Mao ni kasagaran masulti sa tao. O bisan kining mamati nga moingon nga mutuo magkaana wa man daghan mga istorya inana. Mo nang ayaw ko ninyo hunahuna o kinsa ko o unsa ko. Ang hunahunaon na to, ang mensahe nga atong pamation. Kay mauni ang magtudlo ka na to aron mahimo ta nga Kristohanon. Wala na sa hunahuna nga kung mutuo mo aning akong ibasa, ako mo inyong gituhuan, dili. Kung mutuo mo sa mensahe nga akong ibasa, ang atong gituhuan ang Ebanghelyo, kaning espiritu, balaod ni siya sa espiritu. Ako igo lang ko nga nagabasa ani, o nagbuhat ani tungod kay mao manig gimbuhaton sa mga Kristohanon. Dili tao ang naghatag ani nga maong awtoridad. Nga sama ana nga dunay tao nga naghatag og awtoridad nga ikaw makatudlo, unya dunay diploma. Dili ingon ana kay ang mga Kristohanon, ang mga propeta o mga apostolis, wala sila magtuon og mga unsa, nag-eskwelahan og magdawat sila og diploma. Gigasa na sa Dios pinaagi sa pagtuo, sila nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Mao nay atong hunahunaon og maayo nga kining mensahe nga akong basahon mao ni ang atong tuhuan. Ayaw ko hunahunaa nga ug mutuo mo sa akong gibasa ako inyo gituhuan, dili na siya mao. Kung dili mo mutuo sa akong gibasa, mo ni giingon sa kasulatan nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Mo ni akong gibasa. Ug ang dili magpatudlo nagamong-among siyang kaugalingon. Dili ako ang nagtudlo, gibasa nako ang kasulatan atong gipaminaw kay kini mo ay nagatudlo kanato og unsaon pagkinabuhi. Mo na makita niyo wala ko nagpaila og unsa pundok og relihiyon. Ang mabasa lang sa kasulatan nga gisugdan og unang higayon ang mga katawhan sa Dios katong nidawat sa maayong balita mo na sa Antioquia gisugdan ni siya tawag dito mga Kristohanon.
dito nagsugod. Ug mao nang nagpadayon diri sa kasulatan makita nimo daghan mga Kristohanon. Dunay mga argumento nga akong mabati pero wala magpasabot nga gitubag ko ng mga kundi ako lang nang gisulti kay kamo mismo makabati man ana. Nga kanang panultihon akong mabati nga mon dili ang tanan tungod kay dili mabasa dili tinuod. Kana mga argumento na siya filosofiya na sa tao. Nya mo ingon na sa ato pa kanang iglesia ni Kristo kay naaman sa mabasa man tinuod na. Unya na may iglesia sa Dios dito sa Korinto, tinuod po na sila. Mao ni ako mabati. Nya do na may mga Kristohanon, tinuod po na sila nga mga Kristohanon. Kani sila tanan nga nasulat diri sa kasulatan, pulos na sila tinuod. Mao nagisgutan dito sa iglesia sa Dios sa Korinto o iglesia ni Kristo kanang mabasa sa Roma 16:16 og Kristohanon. Kanang sila tanan pulos na tinuod. Kanang gitawag og iglesia sa Dios dito sa Korinto, kadtong mga tawhana nga unang mga tao sa ato mga panahon na. Kita wala tay labot ni sigutan. Pero mahimo gihapon ta nga mausa sa iglesia kanang gitawag pero lahi nang gitawag na og mga Kristohanon. May lakip na kini man ang mensahe mo ni nagatawag og nagatigom sa iyang katawhan. Mo na bulahan ang mabasa og mamati basta mutuman sa nasulat. Mo ni siya ang magatigom sa iyang katawhan. Mo na kanatanan nga nasulat diri sa kasulatan tinuod na. Pero sa ilang ng kapanahon nandito na nga dapit. Pero kining Kristohanon magpadayon ni siya hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mo na nga sama kaninyo nga makabati ani kung mudawat mo aning ibanghilyo nga gitudlo sa mga apostoles nga gitawag dito sa Antioquia og unang higayon gitawag og mga Kristohanon, malakip ta kay maura man gihapon ni nga mensahe nga ilang gipamati. Ilang gidawat pinaagi sa pagtuo. Mao na nga ma-apil ta adto nga mahimo tang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Unsa may ubos ka magbalantay kining mensahe ni siya. Mao ni ang nagatigom sa tanang tao. Bisan taga-asa ka, unsa ka, bisan unsa nga bulok sa tao. Usa na ang pagtulunan, dili ni siya mausab og dili ni modugangan. Og dili ni siya masaysay. Mo na nga maminaw mo, mo nang pagunit mo og Biblia unya basaha nga sama ra nga ikaw gud ang gitudloan. Pareha ni nga nagtan-aw mo. Unya magbasa ko kay mao man ni magtudlo. Kitang tanan na mati ang usag-usa nato ana kita gitudloan. Kita nga nakabati. Mo nang naarana nimo kung mudawat ka ba o dili. Kay ang kasulatan mismo nagasulti man. Daghan ang dili mudawat sa maayong balita. Babasa na ka sa kasulatan. Pero ang kasulatan nagasulti pod nga ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Ug mo nag-ingon ni Kristo nga ako adunay mga karnero nga wala masakop niining turila. Makabati sila sa akong tingog, musunod sila kanako, o mahimo na ng usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Kini mo ni siya kining mensahe. Mo nagitigom ang iyang katawhan pinaagi sa maayong balita. Kaning giwali sa mga apostoles. Mo na nga sa inyong pagpaminaw sama na nga magbasa ko, ang kining gibasa mo ni paminawa, unya dawata pinaagi sa pagtuo. Ayaw ko una nga unsa ko nga nagpabarog og reliyon, wala ko magpabarog og reliyon. Kundi usa sa katumanan o sa katuyuan nga ang pagtudlo sa maayong balita, ang tanan nga magunit ani nga dunay pagtuo mo na pasultihon jud ka. Kanang nasa Mateo 10 nga gisulti ko kaninyo nga kamo ray na makabati kinalang ibalita ninyo ngadto sa uban. Mao na nga sama kanako nga duna ko'y pagtuo, mao na nga nisulti ko tungod sa akong pagtuo. Mabasa na si 2 Korinto. Mao na nga ang ikaw pud og namati na katungdanan po na nimo ang pagsulti didto sa atong isigkatao. Kay mao na mga gimbuhaton
sa tanan nga mga pinili og tinawag sa Dios. Kanang giingon diri sa unang Pedro, kining mabasa nato sa unang Pedro. Sa unang Pedro atong mabasa paminawa og maayo. Malakip kang tanan ani, ikaw ug ako. Kani tanan nga mamati basta mutuo ug mutuman. Muning atong mabasa diri sa unang Pedro. Unang Pedro. Sa unang Pedro. Ako sa pangitaon. Sa unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo, mo ni ang atong mabasa. Oh. Mo ni ang atong mabasa sa unang Pedro 2:9. Mao ni siya ang nagtigom o nagtawag sa iyang katawhan. Mo na sama kanimo kung ikaw karon nga namati mutuo ka ni mudawat, mao po ni mabuhat po nimo. Kay mao ni katuyuan sa Dios sa pagtawag nato. Sa ato kaning gihimo ta mga pari, nya si Kristo mo'y atong pangulong pari. Ug mo ni basa nako paminawa. Paminawa og tuhuin ni siya. Ayo paghunahuna nako, ang hunahunahon nimo kining mensahe og mao ni atong mabasa sa 2:9 sa unang Pedro. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang harianong pari ug ang balaang nasod. Dipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulongang buhat sa Dios. Mo ni siya. Gitawag kita aron magsangyaw sa kahibulongang buhat sa Dios. Mao ni nga ang tanan nga mudawat ani gitawag diri og apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Dipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulongang buhat sa Dios. Muni, gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Muni, kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. Mao ni siya ang gimbuhaton nga kung mudawat ani, mao po ni ang atong katawhan. Parehan ako. Mao ni ang gimbuhaton sa mga katawhan sa Dios. Kanang mabasa dito sa gipadayag nga kamo gihimong gingharian sa mga pari. Mao na si Kristo ang pangulong pari, kay ang tanan nga mga tinawag ani, ang katawhan sa Dios, gitawag na siya og gingharian sa mga pari, unya si Kristo mo pangulong pari. Mao na ang tinuod nga gipadayag sa kasulatan. Ug ang iya pagkapari, wala na ni ihatag ni bisan kinsa. Pari siya hantod sa kanturan, sa atong kapanahon hantod matapos ang kalibutan. Mao na siya ang gitudlo sa kasulatan. Dili tao ang nagtudlo. Muna timan-an na to. Si Kristo wala sa pagkapari sa mga espirituhanon diri sa kasulatan. Walay tao nga nagpili siyang kaugalan aron mahimong pangulong pare. Kung dili ang Dios mo nagpili ug kinsa ibutang mahimong pangulong pare. Mao nagisgutan si Aaron sa una, gihimo nga pare. Pero aning ulahing adlaw kining bag-ong kasabutan, si Kristo mo'y atong pangulong pari. Ug ang iyang pagkapari, wala niya ihatag ni bisan kinsa. Kay pari siya hangtod sa kanturan ug ang tanan nga mga nahimong magtotoo nga nidawat sa maayong balita, mao na nga nganong tawag naging harian sa mga pari. Balikon ni ko pagbasa. Paminawa og maayo. Tin-aw kayo nga masabtan ang kasulatan. Sama kanino kung mutuo ka, mudawat ka. Mao ni siya. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga rianong pari ug ang balaang nasod. Mo nagipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulongang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Mao ni siya ug giunsa ta pagpili. Mao ni sa ikaduhang Tesalonika. Mo ni ang atong mabasa.
Paminawog maayo kay ang kasulatan dili ni siya madugangan o wala tay kadugang ani. Igo lang tang mamati ani og mutuman. Ikaduhang Tesalonika diri gipadayag mao ni siya. Gipili kamo aron maluwas. Mao na ni ang pagtawag ug unsa pagtawag o. Paminawog maayo sa ikaduhang Tesalonika 2:12. Mao ni ang atong mabasa. Mga igsoon, angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo. Kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu o pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagtawag kaninyo. Pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Kining maayong balita mao ni ang nagtawag og nagpili siyang katawhan ug mao nagingon si Kristo nagingon, ako adunay mga karnero nga wala masakop aning turila, kung makabati siya sa akong tingog musunod siya kanako ug mahimo lang siyang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Kana mao na ang kamatuoran. O katong nahimo nga usa ka panon, mao to siya ang gitawag og gingharian sa mga pari, og si Kristo mo'y pangulong pari sa tanan nga mga tinawag og pinili. Og walay laing pari. Kay wala niya ibili ni bisan kinsa ang iyang pagkapari, mo nang pari siya hangtod sa kahangturan. Hangtod sa kahangturan mao ni gipadayag sa kasulatan. Mao ni kung dawaton nato ang ebanghelyo, masakop ta ning gitawag og mga pari, gihimong gingharian sa mga pari aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Mo na katungdanan. Matuman nimo katong giingon ni Kristo nga ang gisulti ko kaniyo nga kamuroy nakabati, kinahanglan ibalita niyo ngadto sa uban. Mao na siya, magsangyaw ka na sa kahibulungang buhat sa Dios. Ug mo nang sa ikaduhang Korinto, misulti ako kay mituo man ako sa samang diyo sa pagtuo, misulti pug ka kay doon naman kay pagtuo sama kanako, mao po na ang gibuhaton sa mga pari sa Dios. O si Kristo mao'y pangulong pari. So, kung imong tan-awon ang kasulatan, sama nang akong gingon, nga kanang pagbasa nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Ako sa una, pagkadungog na ko ana, pagkabasa na ko, naghuna-huna po ko nga apil ko, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug tudloy ang katawhan. Mateo 28, paminaw na to og unsa ni gisulti. Mateo 28. Moni, sa pagbasa nako ani sa una, nagtuo ko nga apil po ko. Mao to hunahon nako, nagsugo ra bagid ang palakon ang mga tao, ang katawhan. Kay para muludlo. Mao to sige ko basa akong gitan-aw og mayo hangtod gibalik nako. Mao to dito nakita nako nga ang gisugo ani kaning gisultihan niya nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan dito di sa bungtod sa mga olibo mo ni atong basahon. Paminawan ni maayo kay para mabuka ang atong salabutan para makasabot sa kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan. Ug mao ni atong mabasa. Mipakita si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an o. Mateo 28:16. Dili ka magsugod sa 28:16. O. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. O sa ilang pagkakita kaniya, gisimban nila siya apan ang pipila kanila nagduha-duha. Mao ni siya ang napulog usa ang gisugo. Kay patay naman si Judas ani. Kay ang 12 ka apostol nga iyang gipili, apil si Judas unya namatay na si Judas ani. Kay nabanhaw naman ni siya ani. Nabanhaw na si Kristo. Mao na nagsugo na siya sa napulog usa. Dito ko nakasabot nga kita ang 11 ra gid ay mo'y gisugo. Unya hangtod karon nagpabilin nga sila gihapon ang nagsangyaw ani nga atong makita. Muna nga sa sige na kong tanaw, ang mga tao nga naghuna-huna nga apil sila aning pagsulti ka palakon,
Mo naging Kristo. Pagkaalaot ninyong mga iskriba o mga pariseo, mga magtutudlo sa balaod. Mulawig kamo sa kadagatan, baktason ang kayutaan aron pagkabig og tao. Og nakabig nila gihimo niyo silang angayan labi pang maimpirno kay kaninyo. Mao ni siya ang mga tao nga nagatuo nga usa sila sa gisugo. Mao na nanglakaw po sa nilawig sa kadagatan ug nibakta sa kayutaan. Muna nga kung mutanaw ka, makat-on ka sa kasulatan, ang mga tao nga naghunahuna nga sila apil aning pagpanglakaw pagsugo, subaya ang ilang gitudlo og mao ba. Dito na ko na nakita. Kay ang mga tao gud pareha ni kasagaran, magbasa sila. Inigbasa murag sila na mismo ang nagbuhat. Dili na siya mao, igo lang gitangingpit nga magpaubos. Sama na ko nga ako magbasa. Nakabati ko, gipaminaw na ko na siya samtang ako nagabasa. Nga, dawato na ko nga gitudluan ko. Sama kaninyo nga ako nagabasa, unya kamo nga mati. Dawato na nato nga ang kasulatan, Espiritu Santo mo ni nagtudlo nato. Kay nagsulti ni sila, minanduan man ni sa Espiritu Santo. Muna nga akong ingon, nga wala ko'y pundok nga gipresenta, kundili kining kasulatan, kining may balita, mao ni ang akong gibasa, aron masayod ang tanang tao ug makat-on pag kinabuhi sumala sa kasulatan. Ug mao na pag-abot nga mahimo ka ng Kristohanon, mahimpit ka na magtuo, mo nagiingon, kinahanglang andam kamo sa pagtubag sa inyong gilauman. Mao na makatubag ka. Pero kung naghunahuna ka nga usa ka sa gipalakaw, dili gyud ka makat-on ani. Kay magsalig man ka sa imong unahuna nga ikaw usa ka sa sinugo. Mao na mulawig sa kadagatan, baktason ang kayutaan. Nya, kay hunahuna na nga sila gisugo, kadto pong tuwa sa laing nasod kay gihunahuna na nga inigbasa gisugo po sila. Mulawig po sila paingon diri. Unya, ang kinipong mga tao di sa Pilipinas kay purti maginindaganang gitawag diri reliyon, mulawig po na sila, maabot po na sa laing nasod kay ang ilang una gisugo sila pagpanglakaw. Unya, kung makat-o na ka ani, imong tan-awon ang ilang gitudlo kung nasubay ba. Muna diha nakakasabot. Dito na ko kasabot. Pagtan-aw na ko, ang gisugo na pulog usa lang. Ug hangtod karong panahon na, sila gihapon ang nagmensahe ug kining mga mensahe nga atong gipamati nga nasulat, mao gihapon ni nga mga mensahe nga ilang gigamit panahon sa ilang pagsangyaw, sa ilang mga gimbuhaton muna sa mga buhat. Unya kay mawala man na sila, mao na nga nagpabilin gisulat ug nagpabilin nga hangtod karong panahon na sila gihapon ang nagtudlo nato ani. Munang kita igo na lang tang mubasa ani mamati o mutuman. Di na ta magunaw na nga usa ko gisugo, usa ko magtutudlo. Usa giingon ni Kristo. Dinhi sa kalibutan ayaw niyo tawga bisan kinsa og amahan. Pero mutuo ba na kanang nanglakaw nga nagingon nga nagunaw na sila gisugo? Di na sila mutuo. Og ayaw usab kamo pagpatawag og magtutudlo kay usara ang inyong magtutudlo mo ang Mesiyas. Mao nang naanay mga filosofiya ngano man nagtudlo, pagtudlo ang magtutudlo. Ang basabot nga magtutudlo ka sa pulong sa Dios. Dili ka magtutudlo sa bunga sa imong isip. Mao na nga makita na sa katawhan katong mga katawhan sa Dios nga mubarog man aning kasulatan. O mo na niyo busa barog kamo nga maligon, pinaagi sige kabiling pagtulunan o pamatasan. Kining gitawag og pamatasan mao na ilang padak-on og mayo unya mawala na tong uban. Unya mao nang ang mabasa dili na nila hatagan og kuan ingno nagdili tinuod. Kining wala mabasa tungod anang pamatasan kay ang gitawag na tradisyon ilang gihubad og tradisyon. Unya wala masulat. Unya mao nang basahon ng 21-25 sa Juan. Nga daghan pa kay gibuhat si Kristo. Kung gisulat pa ang tanan nga gibuhat, nagtuo ko nga ang tibuok kalibutan dili kaigo nga sundan sa tanang sinulat.
Mo na usa sa akong natubang gipangutanan nako. Yung sa mo pagkasabot anang pagkaibalo nang wa man na masulat. Siya ang kuan na mo ni ka na muna daghan na kay argumento kanang mga filosofiya mo na siya. Unya mo na kasulatan nagpasidaan sa iyang katawhan. Unsay gipasidaan? Matguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin. Mo na kanang gikabilin-bilin, makita niyo basta tanang mga kabilin-bilin. Ang pagtulunan nga gikabilin-bilin ni bisan kinsa nga tao kanang naay kaugali yung doktrina. Kaugali yung pagtulunan mao na nga ang doktrina speakers, doktrina dito dili magkaparehas, mao na magbangga na sila. Kaya wala man sila musubay aning kasulatan. Mao na nga anha pagkaunya kasabot kung ikaw makat-on ka na sa hingpit aning kasulatan pinaagi sa pagtuo. Mao na nga ngano nga nakita ninyo ko sa aning sa YouTube o sa Facebook kay mauni katungdanan sa mga tao, mga tinawag sa Dios. Gitawag kamo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Mao na nga ang kahibulungang buhat sa Dios sama aning kasulatan. Ang mga tao nga makapasipala ani dito ka kasabot kung unsa ang gahom sa Dios. Pero kung dili pa ka mahingpit ani, dili pa ka makasabot. Mao na tinguhaa og maayo, tinguhaon natong maayo na pinaagi sa atong pagtuo, atong ikinabuhi ni tanan kining nasulat nga gitudlo sa kasulatan nga maghatag nato og paglaom. Kani tanan nasulat kining giwali gitudlo sa mga apostolis. Kay gawasan ni wala nay lain. Naatanan ang mga pasidaan. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan sa iyang kaugalingong panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Muna yung walay makasaysay. Gisulti na, dili na baka tinuod ginang gisulti kay Espiritu Santo na ang nagsulti na to. Kung naglaing bahin sa kasulatan, wala siya maghatag kang bisan kinsa sa igong gahom aron pagsaysay sa tanang maluluyon niyang mga buhat. Dili ta makadugang ani, dili po ta makakuha. Dili gyud matukib ang tanang ang kahibulungang gibuhat sa Dios. Mo na mo yun, nagtuotang na nakaabot ka na, pero nagsugod pa lang di ay. Mao na ang tinuod nga angayan nato nga isunod sa atong hunahuna ug unsa ang nasulat sa kasulatan diha ra gyud tataman. Mao na nga atong paglaom. Balikon ako pag-ingon, nagiingon ni Apostol Pedro nga kinahanglang andam kamo sa pagtubag sa inyong gilauman. Ang makasabot ana ang mga Kristohanon. Unsa may atong gilauman? Ang tanang nasulat gisulat aron makabaton og paglaom ang tanang katawhan. Mo na makatubag ka, makakita kag asa na ipakita nimo sa mangutana. Mo na ang mga katawhan sa Dios, pag makat-o na ka, makailan na ka nga ang sinugo sa Dios magasulti sa pulong sa Dios. Unya makaila ka na sa kanang gisulti sa kasulatan nga daghan ang mga mini nga mga propetag mini nga magtutudlo nga mutungha maghinapos na ang kalibutan. Makaila ka na ana. Unya kana silang nagsulti ana, wala na sila masayod sa ilang gibuhat. Musulti na sila kutob sa ilang abuton sa ilang hunahuna. Kung mao nang giingon din sa kasulatan nga nagasulti sila, buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mo nang dili na gina sila makasabot. Magpadayon na hangtod sa katapusan sa kalibutan, sumala sa kasulatan. Mo na nga matngunan ginato na nga dili kita makapasipala ani. Sama kanimo labi na kung bag-o lang ka nga muhupot ani aron magbasa. Kay ang tinuod, ang mahitabo sa tao, nganong gisulti ko na, kay gipabati na sa kuha. Pagbasa na ko ani sa permiro na nakoy pagtuo, naghunahon ako nga na nakoy
kanang ika bangga o sa mga tao nga akong giatubang. Na hunahuna ko. Motong inig atubang nako og tao, masugatan dahil ako ng mga bugal-bugal, motong hunong ko. Moyon dahil ko, konsulta ko sa espiritu. Ginoo, wala baka ko masayop sa akong gibuhat. Hilom ko ana. Motong nagpadayon ko og basa. Sige padayon basa. Motong tungod sa akong pagtuo, mao nang ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Dili kahibalo nga gikan nakakuha sa mga tao. Mao ni ang kalainan. Mao mga sa mga tao nga akong giatubang nga magbugal-bugal nako, tudluan ti ka, libre way bayad, kay naluoy ko nimo wa gyud kay kaalam. Kay gusto ko nga maluwas ka. Di naminaw lang ko na, nindot kayo. Pagkahuman ay sulti, ako pong gitubag. Ikaw gwapo kayong imong tunong ba? Unya, o mo, tudlo ka na ko, na kinahanglan na batag income para mo magamit na to sa atong pamilya. Unya, mo voluntaryo ka, way bayad, nag-usik-usik lang kasi yung panahon. Bahala na, kay naluoy, yung kunimo, kay wadyo, kay kahibalo. Motong gitubag na ko, simple lang kaya nga tubag. Tinood ang imong giingon nga wala ko'y kahibalo. Husto ang imong gipanulti. Wala ko'y kahibalo nga sama anay iyong gihuptan. Nga pwede na ta musulti ug wala masulat. Kung magpatudlo ko nimo, magpareha na unya ta magpataka kog sulti nga wala na masulat. No, grabe po niyo. Di akong ginan, ikaw kay babaon ka man, gamit ka kayo sa imuhang kanang imong pundok. Kay mao ni gusto sa mga tao nga kanang mga kapitalista, mga leader, gusto sila na itaw madua, makita niya nga babaon, magamit niya nga mo'y pasultihon, usa ka gamit ka kayo. Kay pwede naman dahil ka musulti o wala masulat. Motong ako gan, tinuod, wala ko'y kahibalo, tinuod gan na imong gisulti. Wala ko maghupot og kahibalo nga sama ang inyong gihuptan. Kaya ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Ug unsa akong nabasa, gituhuan ko na, moro po akong nahibalaan. Pero wala magpasabot nga na-memorize ko ning kasulatan. Mo nang ang akong pagtuo dili nagikan sa nasulat. Dili kahibalo. Wa ko maningkamot nga mahimong naay kahibalo. Ang ako alang naghangyo ko sa Dios nga makasabot ko sa iyang kabubuton, tagai ko og kahibalo, kaalam. Moro na akong gipangayo. Unya mo pag-abot sa panahon, dito na ko nakasabot. Mo na nga masugatan nimo kanang mga bugal-bugal. Mo na mga tao nga kanang wala magbarog sa kamatuoran. Pag makadungog atong maay kay manulti, gilupig ang iyang leader mobalhin. Kay wa man magbarog sa kamatuoran. Mo na ginag-ingon nga kung ang katawhan sa Dios kay magbarog man sa kamatuoran. Gipasabot din sa kasulatan nga ang iyang katawhan kay magbarog man sa kamatuoran, mo na mabasa sa Episo 4:14. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod o mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibaling hangin sa pagtulunan sa mga malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Unsa man ang mga tanghagang ilang binuhat? Kanang giingon ni Kristo, giingon ni Apostol Pablo, na kung dunay magwali sa uglahi sa among giwali ipatunglo. Kanang giingon ni Apostol Pablo nga akong gisulti ganina, nga buot silang mahimong magtutudlo sa balaod pero wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mao na siya makasabot kana. Pero kana sila nagbuhat, wala na sila kasabot. Mao na magpadayon na sila, mao nila mahimo pangyubit. Gisulti ko na kay mao na ang akong kita. Nakita nako nga ang kasulatan tinuod yun og dili gini siya masayop. Mo nang makasugat na kainan ng mga tao nga magbugal-bugal, magbiay-biay. Kanang mga tawhana mao ni nagpamatuod nga ang kasulatan dili masayop. Pero wala na sila kasabot sa ilang gipanulti. Mo nagingon sa kasulatan, no? Mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka lang og sulti. Ug mo po nagingon sa kasulatan nga
Ang tao nga naghunahuna nga siya nahibalo sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay niyang mahibaluan. Muna naghunahuna siya nga naay kahibalo. Bisag unsa ang abuton sa hunahuna ipagawa sa baba. Ingon ana na siya. Pero dili ta makasabot ana kung dili pa ta makabarog sa kamatuoran. Igo lang yapon ta mao mga paling-paling ka mo nga ngano nga daghan kayo nga ug unsa naggiskutan og tagpila na sila ka tuig nga mo na ilang may katungdanan taas ug mga katungdanan niya mapaling diri pikas. Ngano man wa may baruganan, wa man magbarog, mao na siya nga sama sa balod nga bisan asa pa yun kung huipon sa hangin. Mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibaling hangin sa pagtulunan sa mga malibungong tao. Mao na inikabalhin nila dito sa laing pundok nga nidaog sa kanang mga gitawag inang kanang lantugi ani kalibutan musamot pa ka grabe manulti nga wala nagyulimit ang pagpanulti ug ang bunga sa una-una. Mao na di na gid kasabot. Pero kana bisan nga maminaw siya sa ko kay magtan-aw man ni. Kaya ako tinuod nagtan-aw man ko anang mga kana sa Facebook ko sa YouTube ni tan-aw ko ana wala magpasabot nga ako maghilabot kun dili. Gitan-aw nako mo nang niingon ko nga ang tanan nga mga tao nga naghunahuna siya nga apil siya sa pagsugod panglakaw mao nagpresentar sila og pundok. Unya tan-aw nimo ang ilang gitudlo subaya sa kasulatan di gina si mutunong. Mao na nga sa tanan nga makita ninyo diri sa programa aning Facebook o sa YouTube. Diri na mo kakita nga wala magpresenta og pundok. Ang gidala ang maayong balita kay mao gihapon ni ang gibuhat sa katawhan sa unang panahon kadtong mga sinugo sa Dios ug mao ning nasulat. Ug mao ning katapusan sa kalibutan kay kining kasulatan nasira man ni og taas kay nga panahon. Kana nasa Daniel mubukas maabri ning kasulatan kana maghinapos na ang kalibutan. Ug mo ni ang atong makita sa atong kapanahonan karon. Mo nagingon ni Daniel nga daghan mag-usik sa ilang panahon sa daghan maghago ug nag-usik sa ilang kahago pagsabot. Pero dili kasabot apan ang mga maalam makasabot. Dili kaalam ani kalibutan nga mga professional ug unsay huptan nga maayo doktor ug kuan doktor. Inana mo na gi master dili na siya magamit. Mao nang gibasabot sa kasulatan, daghan lang kay sila og dili ginatuhoan sa kasulatan. Mao na kun doon na gani ang tao gani nga magbasa anin, doon na gani mga parte sa kasulatan nga dili nimo na siya gituhoan. Pakyas yuga. Unya ang mahitabo imo ni siyang mapasipad-an. Mao na timan-an na nato nagmaayo kanang gisulti. Kaning gisulti sa kasulatan kining mabasa nato sa Mateo kani sa 12. Kinahanglan isilsil ginato ni sa atong isip. Muli ang atong mabasa sa Mateo 12. Paminawa og maayo og isulod gini sa hunahuna. Mao ni atong mabasa Ang dili dapig kanako. Mabasa nato sa 12:30 sa Mateo. Paminaw mao ni mga tahuan Ang dili dapig kanako batok gayud kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag lang. Katong ingon ni Apostol Pablo kung dunay magwali og lahi ipatunglo. Bisan pag anghel sa langit manaog nga magwali og lahi sa maayong balita ang aling gawali. O buot sila mahimo mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang ipanulti ug ipamugos. Mao ni siya. Ang dili dapig kanako batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag lang. Ug mao ning dili mutuan ni pasipad-an ni sulti, mao ni giingon. Tungod niini sultihan ko kamo. Ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila o sa bisan unsang sulti nila nga dautan. Apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo kanang moal kontra kani. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gyud mapasaylo karon ubisan kanusa. Mao na butahan ang salabutan. Mao na magsulti na sila wala na gina sila kasabot sa ilang gibuhat. Mao na siya
ang angayan natong hinumduman og maayo. Magsulti na lang na kutob sa abuton sa ilang panulti. Ug mao ni siya gisulti diri o. Ang punuan maila sa bunga, sa iyang bunga. Makasabot ani ang mga Kristohanon. Pero ang mga tao nga wa magbaton sa espiritu dili sila kasabot ani. Mateo 12:33 so, kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang masakiton, kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan maila sa iyang bunga. Ug mo ni gisulti. Sa 12:34, mga bitin, unsaon man ninyo pagsultig mga maayong butang nga dautan man kamo. Mao na mga tao kanang nagsulti og sukahi ani. Kay unsa gani ang makapuno sa kasing-kasing sa tao, mausab ang isulti sa baba. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang taong dautan magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga anaa sa iyang kasing-kasing. Mo na ang sulod na dili nimo sulod ni mensahe. Mo na giingon ang kaalam dili manggilabot sa mga makasasala ug dili gid siya mosulod sa hunahuna sa mga bakakon. Mo na ang ilang gipanulti dili na gid sa konsulti aning na inani niya makapasipala. Sa 36, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo maghatag uni og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Kay ang inyong mga pulong mauusab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kung kamusad-an ba o dili. Maunay matngunanan kaayo nato nga naghupot aning kasulatan. Hadlok ay ni makapasipa kani. Dili ni mga butang ordinaryo lang kayo. Gikan sa sinugdanan ng mga basa dito gipadayag nga ang espiritu mahigalaon, maluluyon ug dili kapasipalahan. Mao na ang magpasipala dili gyud mapasaylo karon ubisan kanusa. Mao na matnguna nato og maayo nga matag usa ka nato nga naghupot aning kasulatan. Kinahanglan mag-amping kita sa atong kaugalingon. Mo na ang kanang gisulti diha ang dila, kining dila paminawa og maayo. Kining sa Santiago 3 mo ni ang atong mabasa. Santiago di pasabot diri. Santiago 3. Ug mao ni ang atong mabasa. Santiago 3. Paminaw ang dila. Paminawag maayo sama kanimo nga ikaw nagtuo ka nga ikaw magtutudlo o sama kanimo nga naghupot og duna kay pagtuo. Nga nagatuo ka nga ang kasulatan mao gyud ni magatudlo o nahimo kang Kristohanon. Ang mga pagpasidaan diri o pagpasabot sa katawhan sa Dios tin-aw kaayo sa mga tao sa Dios. Mao nang makalikay. Ug mao ni atong mabasa. Mabasa na to sa Santiago 3, kapitulo 3, bersikulo 1 ngadto sa unahan. Paminawag maayo. Mga igsoon pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Timan-an na to maayo ha. Balikon ako, mga igsoon pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa masigpit nga paghukom kaysa uban. Mao ni timan-an na to maayo nga ang pagpanglitok aning dila magpataka tag sulti di mas may paglaom pa ang libing buang nga tao kaysa magpataka lang og sulti. Tin-aw kay ning gipasabot sa kasulatan. Kitang tanan masayop. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit og makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron mosulod kini bisag asa nato padtua. Og tan-awa usab ang mga barko bisan pa sa kadagko niini og gihuyop sa kusog nga hangin. Gigayahan lamang kini sa gamayng timon ug moadto bisan asa padtua sa kapitan. Ingon usab niini ang dila,
Bisan sa kagamay ni ini, makapangandak kinig dagkong mga butang. Ngunit timan na to, kuna-una unsa kadako nga lasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo. Kini mao'y usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas o nagbuling sa tibuok lawas o nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impierno. Gikan aning dila. Makahimo ang tao o mahimo gayud sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam o mga binuhat sa kadagatan. Makita na to ni. Tanaw, di mamamanso. Bisan ka ng mga ihalas, nakita na ko sa TV. Nga, uwa ka nang gitawag o kining milo. Nga matrining, pwede siyang muabri sa suga, pwede siyang muabri sa iyang halwa nga mosulod o mugawas nga musira. Tinaw kayo nga ang gisulti sa kasulatan, makita gini sa unsa ang gisulti nga tinuod gid ang tanan. Makahimo ang tao o mahimo gayud sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam o mga binuhat sa kadagatan. Mao na makita na to. Apan walay makamanso sa dila. Dautan kini og dili kapungan og puno sa hilong nga makamatay. Mao ni nga ampinganan kayo nga kita magunit aning kasulatan nga kining atong dila kinahanglan gyud ka makahibalo mo pugong. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtunglo sa atong isig katawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maurang baba. Mga igsoon, dili kini angay mahitabo. Dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Ang kahoy igirad dili makabunga og ulibo ug ang parat ug ang paras makabunga og igos o ang dagat makahatag og tab-ang nga tubig. Kini gipasabot og maayo sa kasulatan aron ang atong isip mahinluan kay ang kining pulong sa kasulatan, ang pulong sa Dios mo'y muhinlo sa atuang konsensya, muhinlo sa atong lawas sa tanang mga daotang panghunahuna. Mao na, kung makat-o na ang tao, mahingpit. Mao na ang tanan nga gisulti sa kasulatan, kung ang tao nga magabasa ani dili gani ni hatagan og importansya, pakyas ka. Kaysa ako nakita karon. Ang mga tao nagabasa diri kasulatan ang ilang gihimo. Ukbunin ng kasulatan gikan din sa sinugdanan hantud din sa tumoy. Mangita lang sila og usa ka bersikulo nga ilang gamiton nga didto sila manukad sa mga filosofiya. Sama anang og gibilanggo, ang tanang binilanggo dito mo nag kadtong mga tawo nga gibilanggo, kinsa man ang mga tawo nga gibilanggo ug mao to giwalihan ni Kristo. Kinsa man nga tawo nga gibilanggo? O naay giingon sa kasulatan nga niingon si Kristo nga kinahanglan nga makig-uli ka kung naay mo demanda nimo kinahanglan makig-uli ka diya sa dalan. Hindi pa mo abot sa hukmanan. Kay kung moabot mo sa hukmanan, itugyan ka sa mga pulis, kung hukman ka o bilangguon ka, hangtod kabayaran nimo ang tanan mong multa. Muna diha nila gamiton ang mga filosofiya nga naggamit. Ipahaom sumala sa ilang unya ang uban nga mga parte sa kasulatan ilang gipang-reject. Ug mao na giingon sa kasulatan, ang atong igsuon, atong mahal nga igsuon nga si Pablo, nagsulat usab niini mga butanga. Ug may mga lisod nga sabton sa iyang mga sinulat. Muning atong mabasa sa 3 sa ikaduhang Pedro. Muni ang atong mabasa. Ikaduhang Pedro. Ikaduhang Pedro, muni ang atong mabasa. Sa 3
Ngunit siya nga itong mabasa. Oh. Sa 3, ikaduhang Pedro 3:14. Oh. Busa mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios og may pakigdait kaniya. Og isipa ang pailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga mga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod niini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butang nga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga malisod sabton sa iyang mga sinulat. Unsay gibuhat, gituis kini sa mga walay alamag o sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan o sa inyo nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Kaning bersikulo gamiton gihapon ni nila ni. Pero sila nagbuhat. Para na mo yun nga, protestante, nagsupak-supak ka. Pero tanawan sa kasulatan. Muna panahon na ta nga makatunta og unsa ang kamaturan. Timan-an na to ang kasulatan nagapadayag. Nga ang kamaturan na ara sa kasulatan. Dili ta makadugang ani o dili po ta makakuha ani. Ang tanan nga nasulat ani, kumplito na ni siya. Ang buhaton lang sa tao, mubasa, mutuo o mutuman. Gawas na wala na ilain. O wala na po ilaing libro nga magamit aron atong maghatag na to og maghatod ka na to sa kaluwasan. Mao ni ang kasulatan. Ikaduhang Timoteo. Paminaw na tong maayo ug unsay gipadayag sa kasulatan no. Ikaduhang Timoteo 3:10. Katapusang pahimangno. Kinsay gipahimangnuan ani ang makataon og sama kaninyo nga dugay ka na naghupot sa kasulatan ug nagbarog ka sa kamatuoran, mao ni ang mga pahimangno nga angay natong huptan. Sama kanako. Usa ni sa mga usa ko sa gihatagan aning maong mga panghimangno. Ug mao ni atong mabasa. Ikaduhang Timoteo 3:10. Katapusang mga pahimangno. Apan walay natago gikan kanimo sa akong gitudlo, sa akong kagawian o sa akong tumong sa kinabuhi. Nasayod ka sa akong pagtuo, pagpailob, paghigugma o pagkamainantoson sa mga paglutos o mga pagantos nga nahiaguman ko didto sa Antioquia, sa Iconio o sa Listra. Apan giluwas ako sa Ginoo gikan ining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Jesus lutoson gayod. Mo nang kung wa pa ka makadawat og mga bugal-bugal, nagpasabot nga wala pa nimo makinabuhi si Kristo. Lutoson gayod. Apan ang mga dautan og mga tigpakaron ingnon mosamot pagkadautan, mo nang ilang magpanulti magsibi-BI. Manlimbong sa uban og malimbungan usab sila. Apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug huwot mo gituhuan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Unsa may nagtudlo kanimo ani? Nasayod ka sa sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan o. Nasayod na ta ug unsa nagtudlo man ni? Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Pagbadlong, pagsaway ug pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong sa ingon ang mag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ug mo ni gisulti diri. Kini ang maghatag kanimo. Kini maoy maghatag kanimo kaalam ug maghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Mao na kining kasulatan mo'y maghatag og kini mo'y maghatag kanimo kaalam ug maghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Mao ni siya kining kasulatan. Mao ni maghatag kanimo kaalam ug maghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo ni Kristo Hesus. Mao nagawas ani wala nay lain. Mo na nga mga pasidaan.
matguni nga dili ka mo matunto sa lipat-lipat sa tuhanong kaalam kanang mga filosofiya nga nagamit nga mo ni ako nakita nga ang mga tao nga masalaypon magdugang og sulting bakak aron itabon sa sayop, daghan kay katarungan nga sayop aron itabon sa sayop, pero ang tinuod nagtugang lang sila sa ilang sayop kay atubangan sa Dios wala gitay ikapangatarungan. Og diri lang ko kutob ako manghinaot nga kamong tanan karon nga nakabati aning gibasa nako sa kasulatan, inyo ning gikahinangop hinumdumi maura ni ang magtudlo kanato. Ug aron ka mahimong Kristohanon, kini mauni ang maghatod kanato. Ug ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa matag usa kanato nga nakabati ani. Kay kini mauni siya ang magamping kanatong tanan. Mauni magamping sa iyang katawhan. Ug maghari unta kanunay ang Dios kanatong tanan. Aron mabatunan nato ang kalinaw kanang giingon ni Kristo nga ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ikahatag aning kalibutan na ihatag ko kaninyo. Mao na ang matagamtaman masinati nimo na kung masunod nato ni tanan og magsangkap una siya sa tanan tong gikinahanglan og maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon mangutana ta sa atong kaugalingon. Buot ba ko nga mabulahan? Mao na makita nimo ang kabuluhan na. Naarad diri sa kasulatan, dili pinaagi sa pundok. Timan-an niyog maayo. Mao inyo nakita nga dili mo kakita nga nagpresenta ko og pundok kun dili ang maayong balita mo'y inyong nabati. Di mo kadungog nga naay gipresenta nako. Kini lang ang akong gipresentar nga ang ayan natong dawaton og tuhuan kay makabaton ta og paglaon. Og diri lang kukutob kinyo higala Florentino sa tira nga niya sa tagom. Manamilit kanyo og maayong gabi kanatong tanan og hangtod na pud sa sunod gabi bati na sad ko ninyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.